Mibakwit ang pipila ka mga residente sa Calamansig, Sultan Kudarat human nabati ang magnitude 5.2 nga linog kaganinang kadlawon. Klase og trabaho ang gisuspenso gilayon sa LGU aron masuta ang danyos nga hatod sa linog. Aniyang dugang detalye. Ano naman yan? Asa magikan? Wagin mo siya, pantay ka lang ha. Pantay ka lang. Nang hawa, gikan sa ilang panimalay kining pipila ka mga residente nga namuyo daplin sa dagat sa barangay Santa Clara, Calamansig, Sultan Kudarat, human mitay og ang magnitude 5.2 nga linog mag alas 3 kaganinang kadlawon. Ang epicenter is Calamansig, Sultan Kudarat. So yung depth niya, kung lalim niya is mababaw lang siya, is 2 kilometers lang. Yung origin niya naman is tectonic at ang yung magnitude niya is 5.2. Oo, nanggawa sa sila dito. Dito, gikan sa baybay. Ang mismong uploader, gipangkarga na sa sakyanan ang mga gamit sa balay ni ini aron mamakwit sa mas taas ka lugar. Human na matikdan kuno ang pag-ubos sa tubig sa baybay sa mong lugar nga basig mag-tsunami na. Apan matud sa lokal nga panggamhanan sa Calamansig, nagpabiling normal paghihapon ang level sa tubig dagat. So we have a history of tsunami before. So we closely monitor kung merong pagbabago sa behavior ng dagat. Hindi siya magti-trigger na mababa yung tubig siguro sir. It's kasi 5.2 lang. Kasi nga pag tsunami, at least yung magnitude mo is 6.5 and above. At saka intensity. Sabihin natin mga intensity, 6 na yung intensity. No? Kahit nasa dagat yung epicenter natin. Wala say danyos nga natala. So far, wala namang malaking damage no, sa mga buildings, government, and school. No power interruption, no casualty reported as of this time. Hinuon alang sa kasiguraduhan, temporaryong gisuspende sa Provincial Government of Sultan Kudarat ang tanang klase og trabaho, mapapubliko man o pribado, alang sa gipahigayong rapid damage assessment alang sa kaluwasan sa tanan. Atol sa maong linog, nabatisab ang intensity 3 niini sa General Santos City, Sarangani ug ubang lugar sa South Cotabato. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.